Magpadayon ang supply sa tubig sa Cagayan de Oro City Water District gikan sa bulk water supplier nga Kobe. Human nga nagpagula og writ of preliminary injunction ang korte. Sa desisyon sa RTC Branch 41, gipabura diini ang petitioner nga sila kani City Councilor Eric Salcedo o kaubanan nga miduso alang sa temporary restraining order sa korte etong May 13, 2024. Human giputol sa bulk water supplier nga Kobe ang supply sa COWD. Gimanduan sa korte ang Kobe, Rio Verde ug Metropac nga dili una sila magbuhat og lakang nga makaapekto sa kasamtangang estado sa panubig sa syudad. Samtang padayon pa nga ginadungog sa ang kaso sa korte. Gikonsidera sa legal counsel sa petitioners nga usa ka dakong kadaugan sa mga residente sa Cagayan de Oro City nga dili na mahadlok nga kalit mawad-an og supply sa tubig. Dili mahimo nga pasagdan universally recognized kini nga human right. Busa giatagan kita og order ugnan ang pag putol sa tubig kay maka-violate kini sa atong basic human right. Dili mahimo